Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, aduna unyay mga ilahanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kaya ang mga planeta sa kawanangan mutipas man sa laing agianan na andang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao, moabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo nining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod nining kinabuhia, kay tingali unyag hikalitan kamo ni adtong adlawa. Kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka lit-ag. Busa pagbantay gayud kamo ug pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa nining tanan nga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Niyata sa ikaduhang adlaw sa atong pagpangandam sa piyesta sa mahal nga Birhen Immaculada Concepcion ug ang tema nga gihatag kanato karong adlaw ug sama sa tanang mga adlaw sa atong nobina, the Immaculate Conception, hope in our pilgrim journey. Kanang hope sa Bisaya, laom. So, but pasabot ana ang Immaculada Concepcion, paglaom sa atong panaw dinhi sa kalibutan padong didto sa atong kaluwasan. Mga igsoon, sa unsang paagi nga ang Immaculada Concepcion nahimo mang paglaom sa atong panaw dinhi ni ining kalibutana. Simple ang tubag. Kanang tao igkahimugso inosente. Amen? Kanang bata ba ikataw? Inosente na ikataw. Nabogoy bata nga inikataw, adik-adik na. Nakadungog mong bata nga pagkataw, mukanta I wanna lay down on a bed of roses. Wala. Ang bata, naghilak, kay ba sige batias naong sa iyang amahan. Just kidding, just joking. But, inosente ang tanang bata nga nahimugso kay wa pa ko'y nahibaw-an nga naay mananabang nga nagpablater kay gikawat yang singsing pagtabang niyas bata gikan sa tiyan sa inahan. Inosente ang bata pero may sala wala. Naay sa wa. Ang niingog naay sa isang kamot. Naay ni isa. Ang niingog way sa isang kamot. Naasay ni isa, sakto mong duha. Nganuman, walay personal nga sala apan dunay salang panulundon. Naduhig sa sala sa atong mga katigulangan adan og niiba, mauna ang original sin. Salamat sa Dios
kay naluwas na ta ug atong maklaim ang atong bahin sa kaluwasan dinha sa bunyag, mao nang dili dugayon ang bunyag sa bata aron makasaw dayon siya sa bunga sa kaluwasan. Pero tan-awang mahal nga birhen, exempted sa diha pa siya sa tiyan ni Santa Ana. Pagkahimugso niya, wala siya'y sala personal or panulundon. Exempted siya. This gives us hope. Kadako niini nga kausa sa atong paglaom that God is willing to go that much. God is willing to extend. God is willing to accommodate nga hangtod di ay sa pag-exempt nato sa sala kayang buhaton sa Ginoo tungod sa dako niyang gugma nato nga iyang katawhan. O gani ang mahal nga birhen, tao ra siya tuagid sa langit. She is our hope. Kay nakasud naman ang tao, she is our hope that the gates of heaven are open for human beings like us. Sa ato pa, we are heaven bound. Maunay dako kaing paglaom nga gihatag kanato sa mahal nga birhen. Kining paglaom, kining laom, this is a portmanteau of two words. Kitang Bisaya hilig kita og combine og mga pulong, ato man ang putlon nga i-combine. Nakakaon na mo sa lapo-lapo og sutukil. Kana tulo man na ka words. Gi-combine, sugba, tuwa, kilaw. Gihimo na tong sutukil kay tapulan kay ta mo pronounce. Ambo tinuod ba kaha sa atbang kuno na ay kompetensya nga gipusil. Nakuunsa man ang gipusil. Sila ginamos, gipusan og sili. Alami kay hang kaayo. Labi kay bahaw. Pero binuang na tingali itong giingon nga sa luyo sa sutukil naa sa kuno gituok. Na gituok. Unsa man gituok? Ginamos gitong tungag ok-ok. Dili na sa tinuod tingali murag komedya na. Pero ang tinuod mga igsoon, we Cebuanos are fond of combining, chopping words and combining. For example, humba. Humok baboy. Humok bitan ng humba. Nabay humba nga gahi. Kanang sinugba. Sinunog sa baga. Kinilaw, kinihilaw. Naapatay bahaw, balikon, igpamahaw. Di ba kanang bahaw ato manang sod sa rep, takuban, kay balikon, igpamahaw. Panos. Panos. Kitang mga Bisaya, kanang panos, di na nato ilabay. Kay panos, paningkamuti, kay usik. Muna ato ng init-initon, ato ng sabuan, ato ng ibuad, himuong ampaw, mga dagyunuton mga kaita. To go to my point, laom is also a compound of bahala ang umaabot. Bahala. Nya kanang bahala, gikan na sa bata ang magdumala. Batang Jesus, munang wapan ng Santo Niño, doon na natay debosyon sa mga anito-anito, mga bata. We are really religious in nature. Doon na natay bata nga Diyos-Diyos sa karaan. Munang pag-abot Santo Niño, attractive kay nato, kay naanad naman ta, doon na naman tayo dibuto, na kanang bahala, gika na sa bata ang magdumala. Munang atong salig ngadto sa Ginoo ang umaabot. Mo na nga laom. Pero ang paglaom mga igsoon magkuyog ginag salig. Unsa man sa nang salig? Salig. Sandig ligon. Musandig ka kay ligon. Nisalig ka sa tao, gisandig nimo imong kaugmaon kay ligon. Og kun bright ka, adto gyud ka mo sandig sa imong kaugmaon sa pinakaligon nga mao ang atong Ginoo. Amen. Asa man ang inyong pagsalig, magkuyog ang laom og salig. Bahala ang umaabot
kay nisandig ka sa lig-on. Munang magkuyog yun ng faith, hope, and love. Because sa imong pagpadumala sa batang Hesus sa atong kaugmaon, sa atong ugma, sa atong umaabot, nahigugma ka sa unsay moabot, you look upon it with excitement. That's why kung mulaom tagkaluwasan, excited ta nga finally maluwas ta sa atong mga kabilinggan nining kalibutanan. God is so good because He allows us to experience little redemptions in our daily lives. Look back katong dako kay kang problema. Look back abi nimong ending na. Balik ka tong imong kasinatian as if you're facing the wall and you had no one to go to, and suddenly solution came. That was an experience of redemption. Tilaw-tilaw ra na ang tinuod tua didto sa langit atong gipaabot. Mga igsuon, atong i-exercise ang atong laom ug salig pagkanindot. Advent season. Pangandam. Nga naman, because Christmas awakens our desire for salvation. Kaya ang nataw diha sa manger ang ato mang kaluwasan. Christmas awakens in us our hope, atong paglaom, ang atong pagsalig nga maluwas ra lagitas sa umaabot. Apan, it's not automatic. Mama Mary bitaw, gi-exempt sa kaluwasan, pero naningkamot sad siya, Mama Mary gi-exempt sa sala, naningkamot sad siya nga wala siya makasala. Dito siya automatic nga forever nga okay ra siya dito magbagdoy-bagdoy o niya protected na siya. Dili, naningkamot siya kada adlaw nga i-offer niya iyang kaugalingon nga to sa Ginoo, open siya kanunay sa possibility of salvation. Kining Advent season is our time to open our hearts to that hope, faith, and love. Na ako'y suggestion, unsay naa sa inyong balay karon pag kuan sa Pasko, pag Mrs. Seno, unsay may naa sa imong balay, ma'am? Tag-iyan ni sa Seno kuan kanang Mandawi. Unsay naa sa balay kanang pag-celebrate sa Pasko ba? Christmas tree, no? Nya naay suga nga magkidhat-kidhat, no? Unya Christmas tree. Ako, I have nothing against Christmas tree. Okay man na. Pero between Christmas tree and Advent wreath, I will advise puni og Advent wreath. Why? Because Christmas tree has become a symbol of material things. Tanawa sa gipamitay diha, medyas nga way laba kay abig sudlan ni Santa Claus, di gina sudlan kay wana labi. Ikaduha, pamitayo ng mga anghel diya. Huy, unsay sala sa anghel gipamitay anang Christmas tree. Pero ang Advent wreath nindot kaayo kay nagpahinumdom ka nato pila na lang kaadlaw ang moabot sa atong pagpangandam. Ikaduha, butangig Belen manger nga walay bata. Unya na ibutang ang bata ika-25. Tapari ang manger og garapon. Kailan mo garapon? Kanang bang ilabay nyo sa kontra o kanang sudlagpan, kanang garapon sudlaspan, ilabay nyo mahuboy ang agtang sa kontra. Okay. Butangi o garapon sa kilid sa manger, o sa sulod sa garapon, maglikit mo mga papel, mag-meeting mo apilang mga bata. Mag-enumerate mo resolution nga inyong buhaton everyday, isuwat sa papel lukuton, magrapol-rapol kada adlaw, inig-pick up sa bata. Sige, buntag, morning prayer. Sige, bunot. Kung sa imong buhaton, para ni Jesus. Ikaw apil ko na bata pamanggot ko, God. Apil ka kay tanan, why exemption sa pamilya. O, sa imong napili, ay, sama kay mo bunot pamanggot ko, God. Sige, bunot, anak. Ablihe, ang sabi na, manghugas ko sa plato, ikaw man o kaon. Buhaton dili. Para man ka ni kang Jesus. Ako ning buhaton kay para man ni kang Jesus. Very good. Okay. Inigbuhat ni mo, ana, kanang papel, kung nabuhat ni mo, ibutang sa manger. Aron nga,
kung kada adlaw magbuhat mo maayo nya nabutuman nimo mo soften ang higdaanan sa baby Jesus igabot sa Christmas. Children will learn to look forward to Christmas because Christmas for them is a time of showing their love to the Savior who will be symbolically born on Christmas Day. Mas laom ang celebration sa mga bata ug makasabot sila nga the real meaning of Christmas is giving, loving, and showing what we have in our hearts, pinaagi sa maayong buhat. So manghinaot ko mga igsoon, let us concretize what to do for preparation for Advent. Mind you, involve the whole family. Mag-meeting, mag-brainstorm. Unsay atong angay buhaton. Ayaw lisura. Kay inyong lisuron, ma-frustrated ang mga bata. Ha? Og naamang gani lisod-lisuron ang bana. Ipabutang dito, di nako mamabay. Ikaw suwat. Ana, unya, tuyo ang asyagi maka-pick up. Aron nga, tan-aon gyud natog. Unsay gugma niya kang Jesus, dili nako punan ang akong asawa. Ngaihog dito sa garapon, no? Aron nga mabunot ta sa bana, wa gyud say excuse. At least panahon sa Adbento makapakita siya siyang gugma ngadto sa iyang pamilya, mga igsoon. Si Maria Immaculada Concepcion naghatag kanatog paglaom ug nalangit gyud siya apan timan hope requires our participation. Hope requires atong pagsalig sa Ginoo. Mangutan ako, karong panahon sa Advento, how much are you willing to invest for the thing that you hope for?